shark. Mong tanagay lang ka mo. Ah, baby shark. Tagko viewers Mong. ako kay ko. Wala nang Tan lang ka mo. Pila yung subscriber na? billion. Billion. Unsa kaning lang amo ni mga ogisda. Uy, na may usa. Tanawa ng baby shark. Basta na ako yung subscriber. Kaya katuwa na sa karon. Tanawa gali. Ulang uy siya tubig. Kali ka gamay ang baby shark no. Sunod lang. Tago man. Tanawa. Ay mo din ni sila mga og isda. Agkakadindot sa mga langgam do all anad kayo. Naka. Ilayo naman. Nilayo. Pas-pas ba di kayo sila mga ba? Muda. Di mo sa tikling. Unsa man ning langgama?